Sa dili madugay, maokupa na sa mga babae o kabatan-unan nga biktima sa bisan unsa nga klase sa pagpangabuso ang permanenteng pasilidad nga gitawag og bahay pangarap Home for Women and Girls sa Davao de Oro. Kay opisyal na kining giblisingan o giturnover sa probinsyal nga gobyerno. Maghatag og temporaryong puy-anan sa mga biktima ang pasilidad samtang mopailawom sila sa counselling ug healing sama sa psychological services, legal services, productivity skills ug capacity building ug uban pa. Gitukod sa Prokuno Kabidyanan na bunturan ang bahay pangarap. Giablihan sa probinsyal nga gobyerno ang bahay pangarap nitong tuig 2023 apan 8-bed capacity lamang kini. Karon anana sa 20 ka mga tao o bata ang kayang matiman sa pasilidad. Dili pa maablihan ang pasilidad, sanglit wala pay kuryente pero luyo niini nagpasalamat gihapon ang Provincial Social Welfare and Development Office tungod natuman na ang ilang mando ubos sa Social Protection and Intervention Program Residential Care Facilities Project nga dakong katabang sa mga kliyente. Ang mag-okupa sa pasilidad, makasinati og seguridad ug pag-amuma nga anaa sa kustudiya sa Provincial Social Welfare and Development Office. Lauman nga sunod bulan, matauran og kuryente ang pasilidad aron magamit na dayon sa mga nanginahanglan niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.